No, Bagalal di San Miguel, Gandawalit, Wat Buay. Usa ka ilado nga tao nga subanen sa San Miguel. Kung iya mong ibarugan ang pagkatungod isip usa ka high ranking nga tibuay sa iyang apuhan o nang iyang ipakita karon sa mata sa iyang mga amigo, gagan, mga igsoon, mga bayaw, mga amigo kaniya karon abot mo saksi nining maong kasal sa subanen. Gaga matingala-tingali mo nganong ingon ani. Pero gasunod labi sa kultura. Puti tan-awon apan mao may gitugol sa katigulangan kay magbuot-buot ta sa lakan mo ta. Ora nga gihayag ko ni